Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya maana kaninyo ang kalinaw gikan sa Dios nga atong amahan og sa atong manluluwas nga si Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios aniya na sab kita ning atong tulamanon nga maghatag kanato og pagdaig sa Dios, pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong, pinaagi sa pagsabot sa iyang kasuguan, pinaagi sa pagpakita unsaon nato pagtuman ang iyang mga pulong. O karon nga hapon padayon nato nga pagatan-awon kining usa ka series sa pagtuon bahin sa kaluwasan sa tao. Ato nga nakit-an ang hingpit nga pagkamakasasala gayud sa tao nitong unang duha ka semana nga milabay. Ipakita didto nga wala gayoy bisag usa nga makakaplag sa iyang kaugalingong kaluwasan o makahimo sa iyang kaugalingong kaluwasan sa iyang kaugalingong binuhatan. Total depravity. Mao kana ang description sa Biblia sa usa ka tawo. Ipakita kana ni Pablo dito sa iyang libro nga gisulat sa taga-Roma. O dili lang kang Pablo kundi gikan usab sa nagkanilaing mga author diha sa Biblia. Ang katibuk-an sa Biblia nagaingon o nagasulti nga ang tao lagi mahimo sa iyang kaugalingon nga buhaton o unsang paningkamot niya nga siya makaangkon sa kaluwasan. Busa gani mao kana ang rason ngano nga si Ginoong Hesukristo mi kanaog dinhi sa yuta og siya ang mohimo sa dili nato mahimo nga gipangita sa Dios nga mo'y bayad sa atong magsalanan o bisan pa maoy makahatag kanato sa pag-abli sa pultahan ngadto sa iyang gingharian nga aron kita makabaton o kinabuhi nga walay katapusan. Ang pulong sa Dios. Magpasalamat kita sa ato nga mga officials dinhi sa Central Mindanao University o ilabi na sa ato nga presidente. Magpadayon unta ang Dios sa paggiya kaniya ug sa uban nga mga opisyalis ni ini nga university. Ato sa mga pag-ampo o panghinaot dinhi sa ato nga mga personnel sa DXMU FM nga unta ang Dios magpakamaayo sa kanila, isip nga sila nagpakamaayo sa buluhaton sa Dios. Pinaagi ni ining programa ang pulong sa Dios. Ato sab nga ginaampo nga padayon ang mga katawhan nga naminaw na niini nga makadungog sa mensahe sa pulong sa Dios. Dili kini mahimong sayang, dili kini mahimong usa lang ka pag-istorya unya walay bisan usa nga naminaw. Ato nga pag-ampo nga bisan pipila lang apan adunay paglihok sa belang espiritu
diha sa ilang kasing-kasing o pinaagi ni ini adunay mga kalag nga maluwas o bisan pang makristohanon magmalig-on sa ilang pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesus Kristo. Karon nga hapon ato nga pagatan-awon ang sunod nga bahin sa maong doktrina diha sa kaluwasan sa tao. Ato nga gi-mention atong unang duha ka semana ang total depravity. O karon na kita sa gitawag og unconditional election. Mao kini ang walay kondisyon nga pagpili sa Dios. O mao ni ang logical o logical nga sunod nga lakang nga may mahitabo kung adunay gyoy tinuod nga total depravity. Kung total depravity, ang tanang mga tao walay katakos, ang tanang tao dili makahimo, walay mapili kanila, kanato, walay sibisan isa nga angayan pagaluwason. Kita tanan makasasala tubangan sa Dios. Walay medyo makasasala lang na ay grabe ka makasasala. Walay tao nga makaingon nga siya gamay rag sala kay pilara ka peso ang iyang gikawat unya na ay mga dagko diha og sala tungod kay minilyon-bilyon ang ilang gipangkawat. Bisan sila nga minilyon ang gikawat o ikaw nga pila lang ka peso nga gikawat, kita kawatan. O ang total depravity nagapakita nga walay bisan isa nga muduol gayud sa Dios pinaagi lang sa iyang kaugalingong kabubuton. Patay kita diha sa espiritu. Walay makadungog, walay makasabot ana kita sa pagkahimulag gikan sa Dios tungod sa sala ug maong kanang total depravity usa ka doktrina nga nagpakita gayod gikinahanglan sa Dios nga siya ang himo una sa buhat sa pagluwas. Dili ang tao. Dili siya makahimo sa pag-initiate sa iyang kaluwasan. Gani kung pasagdan ang tao, wala gibisan usa nga moduol sa Dios. Kung pasagdan ang tao, wala gibisan usa nga mangita sa Dios. Karang gitawag diha nga mga seeker kuno. Mo na giingon nila nga kinahanglan ta seeker sensitive. Kini nga mga seekers nagapangita diha sa Dios, duha lang ka klase. Adunay tinuod yun nga nangita tungod kay sila gitagaan sa conviction diha sa ilang kasing-kasing pinaagi sa balang espiritu nga sila moduol sa Dios tungod kay nadunggan nila ang pulong. Ug ang pulong sa Dios may magasulti kanila nga ikaw kinahanglan maghinulsol sa imong makasalanan o mosalig kang Ginoong Hesukristo. Ikaw mangita sa tarong o insaktong katudluanan o ikaw mosunod sa Biblia o magpasakop sa usa ka iglesia, sa usa ka simbahan nga nahiuyon sa iya nga pulong. Apan ang usa ka klase mao katong mga nagapangita. Dili tungod kay sila gusto mo to, dili tungod kay sila gi-convict sa balang espiritu, dili tungod sa pulong sa Ginoo, kundi nangita sila tungod sa gusto nila nga madato, gusto nila nga maayong panglawas, gusto nila musikat, gusto nila nga mailhan sa kalibutan. O kanang pagpangita, dili ka na pagpangita sa Dios, papangita ka na sa iyang kaugalingon. Busa, klaruhon nato ato nga sabton nga ang pulong sa Dios gyud nagaingon kung ang tao lang pasagdan walay si bisan isa mangita sa Dios. Gani patay kita diha sa espiritu mao nga walay si bisan isa nga muduol sa Dios mangita sa iyang kaluoy ngadto sa iyang kaluwasan. O karon tungod kay ang tanan patas. Ang tanan patas tungod kay tanan patay. Tanan baho. Tanan lata. Tanan corrupt. Tanan dili angayan. Tanan dili makasulod sa gingharian sa langit. O tungod ni ana nga totality diha sa depravity sa tao, giginahanglan nga sa paglihok sa Dios siya ang mopili. O diha sa iyang pagpili, ana ang iyang pagpili nga walay bisan usa ka kondisyon. Dili siya moingon nga ang mas buutan mo akong pilion.
Ang mas relihiyoso akong pilion. Ang mas mahigugmaon akong pilion. Kay wala may mas mahigugmaon, wala mas relihiyoso, wala po'y mas buutan nga tao tungod kay sa total depravity, patas kita tanan makasasala, kita tanan angayan ilabay ngadto sa kalayo sa impyerno bisan pa ngadto sa linaw nga kalayo. So walay si bisan isa maka-promote sa iyang kaugalingon nga siya angayan pagaluwason, siya angayan pagapilion, siya angayan pagatagaan sa grasya. Walay si bisan isa nga mahimong paboran sa Dios tungod kay patas tanan at tubangan sa Dios kita mga patay, kita mga baho, kita mga lata, kita mga hugaw, kita dili angayan dito sa iyang giharian. O kung mao ka na patas, siya ang mopili. O sa iyang pagpili, sa ato nang giingon kaganina, walay pabor-pabor. Muna nga ikaw nga ako higala nga gipili sa Dios kay karon kita mituo. O ikaw karon mutuo, kung ikaw mutuo sa Dios higala. Ikaw gipili sa Dios. O sa pagpili niya kanato, walay nakit-an niya kamaayo sa atong kaugalingon. Busa kung kita maluwas o mutuo kang Ginoong Kristo, kita mapasalamaton lamang nga iya kitang gipili. Kay kung sa iyang kaugalingon nga kabubuton, pwede ta niya dili pilion. O pwede nga bisan usa sa katawhan sa tibuok kalibutan sa tanang henerasyon, pwede wala siya'y pilion. Ana-ana sa iyang kabubuton. Siya ang mupili. O nga man nga mupili man siya, di man niya luwason tanan. Now, ato nga sabton una diha sa total depravity nga ang tao na himong totally dili makahimo, totally disabled, totally unable, totally nga dili gyud maka duol sa Dios o dili gani mangita sa Dios tungod kana sa kasalanan. Sa ato pa, dili nato pwede basulon ang Ginoo sa atong sitwasyon karon, sa atong estado karon, sa atong pagkapatay karon sa espiritu, tungod kay iya kini sa tao. Una sa tanan, nahitabo kini nila ni Adam and Eve sa sinugdanan, diin sila nahulog. Diha sa pagtintal sa kaaway, sila mipatuog. Tanan kita nga niya sa kalibutan karon gikan ni ana nga sinugdanan. O dili lamang kita naka-inherit, nakapanunod sa ilang pagkamakasasala. Mauna nga ang tanang mga tao makasasala, ang tanang tao makahimog sala, ang tanang tao dautan hingpit nga makasasala. Ang tao usab mismo individual nga tao nagahimog sala. Musugot kag sa dili higala, bisan ikaw igsoon. Karong adlaw, dili na to malista kung pipila ka mga sala ang nahimo nato. Bisan ikaw Kristohanon, sa imong hunahuna, sa akong bakba, sa akong gibuhat, sa akong mga pangliho, tanan adunay kasaypanan, adunay kasalanan. Ug tungod niini, kita magbayad sa silot nini nga makasalanan. O kana nga silot, kinahanglan mao ang silot batok o sa silot sa sala, batok sa Dios. O mao kana nga eternal ang mao nga silot. Busa, kita nga mga katawhan, nagaatubang sa usa ka eternal nga kondemnasyon. Apan, sa taliwala ni ana nga pagatubang nato sa eternal nga kondemnasyon, ang Dios mipili sa pipila. O ngano nga ikaw o ako, igsoon, ang gipili, wala kita makahibalo ngano. O dili kita makahibalo o ngano, o ang Diyos lamang ang ni pili ka nato, dili tungod kay aduna kitay lamang sa uban. Kita tanan at tubangan sa Diyos
makasasala. Ang ayan pagasilutan. Karon atong tan-awon pinaagi sa pulong sa Ginoo ngano nga unconditional yun kining pagpili. Ato nang napakita ang kinahanglan mo pili ang Dios kay kung dili siya mo pili walay maluwas. Patay man tanan. Kinahanglan niya siya buhion, kinahanglan na siya i-quicken, pinagi siya ang espiritu. Kinahanglan na siya tagaan sa grasya. O kung walay tagaan sa grasya, walay maluwas. Musa, gikinahanglan nga naay pagpili kinsa ang iyang tagaan sa mga grasya, tagaan sa mao nga kaluwasan. Karon ato tan-awon ngano nga kini unconditional, dugang pa nga mga scriptural proofs nga magapakita nga dili gid kini pwede, wala gyoy pamaagi nga sa iyang kaugalingon sa tao siya makaangkon sa kaluwasan. Ang Dios mismo ang muhimo niini o magsugod kini sa iyang pagpili kung kinsa ang iyang tagaan sa grasya. Karon ato na paminawon kining usa ka alawiton, una nga himno nato kini nga hapon, Under the Care of My God the Almighty. Under the care of my God the Almighty. Under the care of my God the Almighty, safe in the secret place of the Most High. He is my refuge, the Lord is my fortress. Him I am trusting when trouble is nigh. Under His wings, safe in the refuge hide thee. Trusting His truth and faithfulness, no evil can betide thee. Be not afraid for the terror of midnight, nor for the arrow that hastens to slay. Fear not the pestilence walking in darkness, nor the destroyer that wasteth by day. Under His wings, safe in the refuge hide thee. Trusting His truth and faithfulness, no evil can betide thee. Seek the Most High for thy sure habitation, unto Jehovah for refuge now fly. There shall no evil befall thee nor harm thee, unto the dwelling no plague shall come nigh. Under His wings, safe in the refuge hide thee. Trusting His truth and faithfulness, no evil can betide thee. Love thou the Lord, surely He will deliver. He will exalt thee and answer thy prayer. He will be with thee to honor and give thee life without end, His salvation to share. Under His wings, safe in the refuge hide thee. Trusting His truth and faithfulness, no evil can betide thee. Ang pulong sa Dios. Una natong tanawon kini nga naa dinhi sa Juan 15:16.
og anaa dinhi sa Juan 15:16 kini nga pulong. Kamo wala mipili kanako. Si Ginoong Hesukristo kini ang nagmulong niini. Kamo wala mipili kanako, apan ako ang mipili kaninyo. Og mitudlo kaninyo aron kamo gayod mangadto og mamunga og aron ang inyong bunga magapabilin gayod aron ang bisan unsa nga inyong pangayoon samahan diha sa akong ngalan siya mohatag niini kaninyo. Siya mo pili. Siya nagpili kinsang luwason, kinsang iyang paggagamiton, kinsang iyang apostoles, kinsang iyang mga missionary, siya ang mopili. Siya mo pili kinsay maluwas. Ug mao kana ang iyang deklarasyon dinhi. Sa ato pa ang Dios mao ang pasugod sa maong pagluwas sa tao, dili kana iyang kaugalingon sa tao. Ang Dios mao ang unang milakang sa ato nga kaluwasan. Siya ang naghimo sa unang nga lakang aron kita maluwas. Ug kana mao ang unconditional nga pagpili. Now karon aduna kitay tulo ka mga rason ngano nga unconditional kining pagpili. Ug ato kining tan-awon dinhi sa ato nga pulong sa Biblia nga unsa kining unconditional nga pagpili. Ngano nga kining pagpili unconditional. Now, una atong tan-awon kining sa Efeso 2:8 ngadto sa 10. Efeso 2:8 ngadto sa 10. Og dinhi sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Efeso, iyang ipakita ang klaro nga rason ngano nga kining pagpili unconditional. O mingon diri atong basahon sa Ephesians 2:8-10. Usa kini ka familiar kanato nga passage nga kadaghanan sa ato gani gi-memorize. Ato nga basahon dinhi sa atong Cebuano nga Biblia, Ephesians chapter 2 verses 8-10. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kana dili sa inyong kaugalingon. Kini ang gasa sa Dios. Dili sa mga buhat, basin adunay tao nga magapasigarbo. Kay kita ang iyang mga hamiling binuhat. Gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat. Nga ang Dios kaniadto pa nagbuot na nga kita kinahanglan maglakaw diha kanila. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong. Kay tungod sa grasya kamo nga luwas. Pinaagi sa grasya. Unsa man kining grasya? Kini nga grasya sa kapabor sa Dios para sa mga dili angayan mudawat nini. Dili kini makuha nato pinaagi sa pagsimba ug Dios. Dili kini makuha nato pinaagi sa pagsakripisyo. Dili kini makuha nato kung kita maghatag og kwarta. Walay grasya nga makuha nato. Ang grasya iya sa Dios ug ang naay kabubuton mohatag kanato sa mga grasya ang Dios lamang. Busa sa iyang pagpili kinsa iyang gitagaan sa grasya na diha klaro walay kondisyon. Patas kitang tanan, dili angayan, apan siya mihatag og grasya ngadto sa pipila. Og pinaagi ni nga grasya, kita nagatuo, og pinaagi sa pagtuo, kita nakaangkon sa kaluwasan. Ug mao na ang miun si Pablo dinhi, kana dili sa inyong kaugalingon. Walay bisan gamay gikan sa ato. Kamoy rason nga kita nadakadawat og grasya. Walay mas gwapa o mas gwapo, walay mas buutan, walay mas relihiyoso kaysa usa nga maoy nakaingon nga siya gipili sa Dios o gitagaan sa mga grasya. Ang Dios ang nagabuot niini, siya ang nagpili. Ug matud pa ingon siya dili kini sa buhat, mao nay usa nga dako pa dinhi nga rason. Kay kung sa ato nga kaugalingong binuhatan kana ibase kita magpaningkamot gayud pero walay si bisan usa nga makalihok tungod kay patay apan kung bisan pa kung naa kitay gibuhat ingon ang Dios dinhi kung naa may buhat nga ato ikapakita kini iyang kabubuton tungod kay ang matag tawo iyang hamiling binuhat o kung unsa man ang maayong binuhatan nga mogawas sa atong kinabuhi kana pinaagi sa magmugna sa
Dios diha kanato sama sa iyang dagway, sa iyang imahe nga kita mohimo og matarong. Sa ato padili na to maangkon nga Lord tanawa nagbinuotan ko, Lord nagahimo ko niini, Lord tanawa ako kining pa kita sa uban gihimo kini. Kana tanan nga mga gibuhat nimo nga imo gipakita nga mga maayo kana nahitabo lamang tungod kay disenyo kana sa Dios sa tao. Sa ato pa dili nato ni magamit nga maoy atong gidalhon dito sa atubangan sa Dios. Tanawa ni Lord ako naghimo ani mo ang Ginoo. Lagi natural naman ka mohimo ana kay ako may naghimo ana mo ni akong plano sa imo, mo ni akong disenyo sa imo. Mo na nga dili kana nato magamit isip maoy makahatag ka natong merito o makahatag ka natong puntos nga kita mapili o maluwas. Sabtan ba nato? Siya naghatag, siya nag-design sa ato. Now, pareho sa usa ka lamisa nga gihimo sa usa ka panday, iya kini gitarong pintal, gitarong mayog panday, lig-on siya, baguman giyang gilihiyaan, iyang gipintalan, iyang sakto gihimo. Sa pagkakita niya ni ini, dili pwede moingon ang usa ka tawo gwapuha ni nga lamisa oy kay kuan man gyud tungod sa iyang kahoy, tungod sa iyang pintal. Ang naghimo niya, ang nagbutang niya na maong panday. So dili na nimo pwede magamit sa pag-promote sa mga lamisa kay kana hinatag lamang or gibutang lamang sa mga panday. Kung wala ang panday mo, butang niya nga pintal mo, hinis niya mo, panday niya nga kahoy, dili ka na mahimong lamisa. Sa ato pa, dili nimo mahatag ang credit diha sa lamisa dito sa panday. Ang imong credit, ang imong pagdaig. Umausab na sa tao. Dili kita makaingon nga natay maayong gibuhat kay tanan nga maayo nga binuhatan nga ato nga mahimo nato kana tungod kay mauna na ang original nga plano sa Dios kanato. Panaguba ka na tungod sa pagkahulog sa tao, nadaot ka na tungod sa ato nga kasalanan, nawala ka na, namatay kita tungod sa atong mga gibuhat nga sala. Mauna nga bisan kung makahimo kita og mga maayong butang nga makaingon ta kini puntos na gini, dili nato kana magamit tungod kay kana tungod lamang sa original nga plano sa Dios, kita mga hamiling binuhat gimugna diha ni Jesus Kristo. Ug sa una palang daan mao na kini ang iyang pagbuot nga kita kinahanglan maglakaw diha kanila. Ug sa imong paglakaw mao na kabubuton sa Dios, dili na nimo gamiton nga tan-awa nagtinarong ko kay ang natural dapat sa tao magtinarong. Apan nakahimo kitag sala. Kung sa atong pagpakasala, dili na kita makahimo og tinarong. Kung ano na may tinarong nga nahimo nato, dili kana nato pwede gamiton nga maoy puntos nga kita makaangkon sa pabor sa Dios tungod kay mao ginay natural na daan nga dapat natong ginahimo tungod sa plano sa Dios. I hope dili ko naghimo o kasamok o kalibog apan simple lang kini nga kamatuoran nga atong makita dinhi. Ang tao gihimo sa Dios nga perfecto. Ang tao gihimo in the image of God. Ang tao gihimo nga maayo matarong. O pantungod sa sala, nahulog siya, nakasala siya, kahimog daotan, karon nadaot siya. Now, kung aduna may mga panahon nga siya makahimog matarong, tungod kay napaman gihapon sa iyang image of God. Wala man ka na mawala, nadaot lamang, o ang kadaot nini, grabe yun noon. Panbisan kung ginagmay nga mga butang nga mahimo niya tungod kay naapa ang image, ang dagway sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Naapa nagpabilin ang plano sa Ginoo kaniya nga magtinarong. Dili kana nato pwede gamiton nga makaingon ta, Lord advance ko, mas maayo ko sa ila. Kay natural lamang kana og ang nagplano sa paghimo niya dili kita iya kana sa Dios. I hope klaro kana nato nga masabtan. Sa ato pa sa final nato nga analysis, ato nga ma-conclude dinhi atong matagaan o pagtagad
nga ang tao dili gayod makahimo og bisan gamay nga binuhatan nga mahimong paboran sa Dios nga siya pilion. Busa gani unconditional ang pagpilit sa Dios. Walay tao nga makapaghinambog sa iyang kaugalingon. Walay tao nga makaingon na kahimo siya maayo. Ang tanan nahulog. Patas. Busa gikinahanglan sa Dios ang mopili. Ug sa iyang pagpili, iya kining kabubuton. Walay bisan gamay nga ato. Ug kung naamay matarong atong mahimo, dili nato ikapaghinambog sa Dios tungod kay natural lamang unta kana sa atong kinabuhi nga maoy mo gawas apan nagpakasala kita. Busa naghangyo ako nga unta inyo kining masabtan mo nang akong pagampo. Simple lang kini nga kamatuoran apan usahay lisod sabton ug lisod dawaton tungod kay naanad kita sa pagtulunan nga kinahanglan kita maghimo, kinahanglan kita magbuhat, kinahanglan natay buhaton, kinahanglan natay sakripisyo aron kita makaangkon sa grasya ug kita maluwas. Apan kana wala gyud bisan gamay sa Biblia. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. Dili sa mga buhat basin adunay tawo magpasigarbo kay kita ang iyang mga hamiling binuhat gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat nga ang Dios kaniadto pa nagbuot na nga kita kinahanglan maglakaw diha kanila. Ato na nga paminawon kining sunod nga himno ana dinhi, take time to be holy. Take time to be holy. Take time to be holy, speak oft with thy Lord, abiding in all his, and feed on his word. Make friends of God's children, help those who are weak, forgetting in nothing his blessing to seek. Take time to be holy, the world rushes on. Spend much time in secret with Jesus alone. By looking to Jesus, like him thou shalt be. Thy friends in thy conduct his likeness shall see. Take time to be holy, let him be thy guide, and run not before him, whatever betide. In joy or in sorrow, still follow thy Lord, and looking to Jesus, still trust in his word. Take time to be holy, become in thy soul. Each thought and each motive beneath his control. Thus led by his Spirit to fountains of life, thou soon shalt be fit for service above. Ang pulong sa Dios. Magabalayan kita sa ato nga pag-expound, pagpakita ni ini nga kamatuoran sa unconditional election, sa pagpili nga walay kondisyon.
Ug ang sunod nato nga verse ng pagkatanaw nasa Philippians chapter 2 verse 13. Filipos 2:13. Ug ang pulong sa Dios nagaingon, kay ang Dios mao ang nagabuhat sa sulod ninyo sa pagbuot o sa paghimo sa iyang maayong katuyuan. Kay ang Dios mao ang nagabuhat sa sulod ninyo sa pagbuot o sa paghimo sa iyang maayong katuyuan. Ang Dios. Sa ato pa, kung makahimo kitag matarong o makahimo kitag maayong binuhatan, dili ka na nato pwede tigumon nga makaingon tao daghan akong maayong binuhatan, may na lang ni maoy makabayad, mas bugat kaysa dautan akong binuhatan. Dili na nato maangkon nga atua kay ngano? Ang pulong sa Ginoo nagaingon, ang Dios ang nagabuhat sa sulod ninyo sa pagbuot o sa paghimo. Bisan sa paghimo og maayo, bisan sa pagdesisyon, pagbuot kung sa imo nga maayo, bisan sa paghimo og maayo, kana pinaagi sa Dios nga naa mao ang nagabuhat, nagalihok diha sa sulod sa ato nga kinabuhi. Sa ato pa, kung aduna may mga maayong butang, ano na may maayong mga binuhatan, aduna may maayong mga lakang nga nahimo nimo, kana tungod kay ang Dios mao ang nagpalihok kanimo, maoy nagbuot nga ikaw mohimo niana, o ikaw mihimo tungod kay ang Dios ang nagahatag kanimo sa kagahuman mohimo niana. So dili ka na imo. Dili ka na ato. Walay bisan usa nga maayong binuhatan, makaingon ta, oy, ako nang tigumon mo na bitaw nga sayop kaayo ning pagtuo nga kana bitaw moingon nga mas daghan na siya binuhatan, mao nga nahimo na siyang usa ka santos. Nga tungod sa iyang binuhatan, nang nubra iyang mga maayong binuhatan, o na pwede niya ipakigbahin ngadto sa uban. Dili man na iya, ha? Walay tao nga makabuhat og maayo kun dili ang Dios ang motulod niini. Yes, naa miliho kita, mi desisyon kita, mi buhat kita, apan ang nagapaluyo niini gani ang pagbuot, ang pag-decide, the will to do it iya sa Dios. Kung wala ang Diyos magalihok o magatulod o magahatag ka nato sa panahon, wala kita'y mahimo nga maayo. Wala kita'y maayo nga mga maayo, matarong ang binuhatan. Iya tanan sa Diyos. O kung iya sa Diyos, dili nato na pwede akuon, dili na pwede nato angkunon, dili nato pwede nga tapukon o ingnon nato ang Diyos tanawa. Mao ni Lord ang akong nahimong binuhatan. Moingon lang Ginoo, nahimo na nimo kay ako ang nagpahimo ana. Ug wala na mahitabo kung dili ako ang nagbuot o nagpabuot kanimo, nagpahimo kanimo nga kini mahitabo. Iya tanan sa Dios. Busa gani nga dili nato magamit kana, dili nato mahimo nga usa ka pundok o tapok sa mga ayong binuhatan ya atong timbangon mas daghan kaysa dautan tong binuhatan. Ang tanan patas at tubangan sa Dios. Kung naa may mga tao nga makita na to mas buutan o mas relihiyoso, kana tungod kay ang Dios nagalihok uban kaniya. Siya ang nagpahimo. O kung nahimo na niya tungod sa Dios nga nagpaluyo niini, tungod sa Dios nga nagpahimo o nagpabuot niini, dili na niya magamit nga punto sa iyang kaugalingon kay kung walay Dios nga nagpaluyo niini, dili ka na mahitabo. Busa dili ta makapanghinambog. Dili ta makapakita sa uban nga mao ni akong binuhatan. Kay kung wala pang Dios mohimo niini sa atong kinabuhi, dili ka na mahitabo. Mao na ikinahanglan gayon nga naa si Ginoong Hesukristo moluwas sa matag usa. Kay siya lang ang adunay kaugalingong pagkamatarong. Siya lang ang may kaugalingong pagkabalaan. Siya lang ang walay sala. Mao nang siya ang makarepresent kanato dito sa cross sa Kalbaryo. Ang tao dili makahimo og sakripisyo para sa iyang kaugalingon. Dili siya makatigom og maayong binuhatan para sa iyang kaugalingon. Walay bisan gamay nga iyang binuhatan nga pwede niya magamit pagrepresentar dito sa tubangan sa Dios
nga Lord, angayan ko nimong pilion. Wala si bisan isa nga makahimo nini. Kay kita tanan patas at tubangan sa Dios makasasala. Ug iklaro dinhi sa ato ang Ginoo nga siya mao ang nagapahimo nini, nagapabuot kini nini. Kini nga maayong katuyuan sa atong kinabuhi nahitabo lamang kana tungod sa Dios. Busa wala gyoy bisan usang makaingon kita kana pwede na tong akong panghinambog, akong dalhon pag duol diha sa Dios nga magpakita nga tanawa, angayan ko pilion Ginoo. Angayan ko nimo luwason. Angayan ko nimo tagahan og panahon nga makaila kang Ginoong Kristo. O ang ikatulong nga rason ato nang kining tiwason din naa din sa Titus 3:5 sa Tito o din sa Titus 3:5 ipakita usab din susama sa maong mga argumento sa atong mga nakita ganina. Mingon din Tito 3 kapitulo 3 versikulo 5. Dili pinaagi sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong gibuhat. Apan sumala sa iyang kaluoy, siya miluwas kanato. Pinaagi sa paghugas, sa pagkatao, sa pagpagkatao pag-usab o pagbago sa balang espiritu. Nga iyang giula nga ni kanato nga mga madagayaon pinaagi ni Jesus Kristo nga atong manluluwas. Dili pinaagi sa mga buhat sa tao. Kung na may mga buhat nga atong nahimo, unya moingon ta nga matarong na ato nang na-argue kaganina nahimo ng matarong tungod kay mao ni plano sa Ginoo sa usa ka tawo nga magtinarong apan nakasala apan naa pagyapoy panahon nga makatarong siya pero kana tungod kay mao na ang original nga plano sa Dios nga magtinarong siya, di ba? Ikaduha, kana nga pagka tinarong usab nga iyang gibuhat ang nagbuot niya na ang nagpaluyo niya na ang nagtulod kaniya naghatag kagahuman nga mohimo niya na ang Dios. Busa dili ang tao. Sabtan ba nato? Nga ikatulo din kung nabisan pag imo ng angkunon, dili maginaimo pan imo angkunon, ingon din si Pablo nga kang Tito, dili gina pwede kay dili pinaagi sa atong buhat nga matarong kita makaangkon sa kaluwasan. Kana diha lamang kang Ginoong Kristo. So totally kita wala gyoy mahimo. Unconditional gyud ang iyang pagpili kay walay si bisan kinsa nga labaw o nakahimo og mas maayo, mas matarong tungod kay kita tanan at sa iyang atubangan makasasala. Umaw kana ang dapat nato nga pag hinumduman. Kay ni ana nga kamatuoran ato gyud nga madayeg og mahimay ang atong Dios. Wala gyud bisan gamay nga atong mahatag sa atong kaugalingon nga ingana magugko. Sukad sa pagkabata matarong na magugko. Sukad pa kaniadto ingana na magugko ka maayo. Sukad ni adto ingana na magugko kabuutan walay tao makapanghinambog ni ana. Kundili ang tanang tao makaingon wala gyud koy nahimo nga maayo. Ang ayan gyud koy labay ngadto sa impyerno. Apan nagapasalamat ako sa Dios nga sa iya nga pagpili nga walay kondisyon. Iya akong gipunit, iya akong gihugasan, iya akong gitagaan og kinabuhi, gitagaan sa grasya makatuo sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Kristo og karon gigamit niya sa buluhaton sa pagdala na usab og daghang mga kalag diha sa iyang nga gingharian. Maayo lang kana. Maayo kana nga pag-angkon, mao kana ang gikinahanglan. Dili nga kita magapanghinambog nga nakitay nahimo. Klaro sa ato nga teksto nga bisan kung naatay matawag nato nga atong kaugalingon nga gibuhat nga matarong kana gyapon dili magamit at tubangan sa Dios. Dili pinaagi sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong gibuhat apan sumala sa iyang kaluoy. Siya miluwas kanato. Sa iyang kaluoy. Mao kana ang kaluoy nga kung ibutang nato mo ng pikas bahin sa grasya. Murag two sides of a coin. Para magsinsilyo. Nga ang usa ka
ang piso, ang pikas corona, ang pikas dagway. So ang sa kaluoy usab mo ng pikas o ang grasya sa pikas dili kini pwede bulagon. Ang Dios naghatag kanato sa kaluoy tungod sa iyang grasya o anaa tay grasya tungod sa iyang kaluoy. Ang grasya nagahatag kanatong pabor nga mga dili angayan. Ang kaluoy mao ang nagpugong kaniya sa pagsilot kanato nga angayan pagasilutan. Ug mao kanang duha ka kinaiya sa Dios nga mahiusa nga makaingon kita puno siya sa gugma. Ug kana mao ang paghigugma kanako ug kanimo higala. Ug busa ikaw karon nga naminaw, dili na unta nimo langanon pa. Dili na ka magsige pangutana, elect ba ko, pinili ba ko? Kung ikaw motuo karon, mosali kang Hesus Kristo, maghinulsol sa imong kasalanan, klaro na kaayo nga ikaw nagipili niya. Kay ngano man, dili man ikaw karon makadungog sa pulong sa Dios, dili man ikaw karon mo mapaduol diha sa imong radyo, nagtan-aw karon sa internet, nga ikaw makaangkon sa imong kaluwasan, kung dili ka bubuton sa Dios, nga ikaw nagtan-aw na minaw. Ang Dios ang nagadala kanimo. Karon na diha kanimo ang pagdesisyon karon. Apan bisan ikaw karon higalang diha kung ikaw pinili sa Dios unya magpagahi ka sa imong kasing-kasing, mabot lang gihapon ang panahon kung ikaw pinili gayod kuhaon og tagaan ka sa Ginoo sa mga grasya. Dili nga magpagahi-gahi ka kay daghan kayong panahon nga masayang, daghan nga panahon nga dili ikaw magpangalagad kaniya, daghan mga panahon nga ikaw mahimong useless sa iyang naging harian. Busa karon dayon kung ikaw nakabati sa pulong o ikaw nakadungog nga kinahanglan ang paghinulsol sa mga kasalanan o pagdawat o pag-ila kang Ginoong Hesukristo nga imong mangluluwas o Ginoo aron ikaw iya naa diha pagaluwason tungod kay ikaw gipili na niya na ang kamaayo sa Dios mapakita o daghan ang mapandalanginan, daghan ang madalas sa tilan sa Dios tungod sa imong confession. So karon sa dili pa kita mo padayon ato una nga paminawon kining alawiton, cross of Jesus. Ang cross ni Kristo, the cross of Jesus, mao kana ang bugtong pamaagi lamang nga kita makaangkon sa grasya sa kaluwasan. Cross of Jesus. Cross of Jesus, cross of sorrow, where the blood of Christ was shed, perfect man on thee was tortured, perfect God on thee has bled. Yet the King of all the ages, throned in light and worlds could be, robed in mortal flesh is dying, crucified by sin for me. O mysterious condescending, O abandoned man sublime, very God himself is bearing all the sufferings of time. Evermore for human failure, by his passion we can plead. God has borne all mortal anguish, surely he will know our need. This all human thoughts of passing, this is the throes of all hour. God has taken mortal weakness, God has laid aside his power. Ang pulong sa Dios o magapadayon kita sa atong pagtakop ni ining programa karon ning atong tulumanon ato nga makit-an nga kini nga doktrina
nga nagapakita sa pagluwas sa tao pinaagi sa grasya sa Dios, klaro kaayo nga iyang binuhatan sa Ginoo lamang. Salvation is of the Lord, klaro kay na. Ang kaluwasan iya lamang sa Ginoo. Busa kung ang kaluwasan iya sa Ginoo, ato siyang pagadaygon tungod kay ang tanan nga mga nahitabo nagdala ka nato ngadto sa pag-ila kaniya, pagtuo kaniya, iya gayon. Kay ngano man sa sinugdanan atong nahibaluan nga walay si bisan isang mobangon, walay si bisan isang moduol sa Dios sa iyang kaugalingon. Total depravity, hingpit nga pagkamakasasala, hingpit nga pagkadautan, hingpit nga dili makahimo og bisan gamay nga pamaagi aron siya makaduol sa Ginoo. Totally disabled. Wala gyud. Na ay total inability sa tao. Dili siya makahimo. Og tungod ni ana, wala gyud bisan usa nga maluwas sa iyang kaugalingong pamaagi. Klaro ka na gihatag sa Biblia. Bisan sa Roma 1, 2 ug 3 ato ka na mabasa. Walay si bisan isa nga maayo, wala si bisan isa. There is none righteous, no not one. So mao kana ang deklarasyon ni Pablo. Og tungod kay tanan makasasala, tungod kay tanan na dautan, tungod kay sa hingpit nga pagkamakasasala, walay maluwas bisan usa. Walay makasulod dito sa langit bisan usa. Dili ikaw higala, dili ako, dili ikaw igsoon. Kung wala pa ang Kristo, wala pa si Kristo, muduol ka nato sa pagpili o sa pagdala ka nato ngadto sa pagtuo kaniya, walay si bisan isa makasulod dito sa gingharian sa langit. Apan ang Dios mao nangita kanato. Ug siya ang mipili. Ug sa iyang pagpili, iyang nakitaan nga patas, pareho tanan, makasasala. Busa, kinahanglan nga siya mupili, walay pabor-pabor. Dili tungod kay nakit-an o makit-an niya kini nga tawo pagkapipila ka mga katuigan, mahimo nga maayong professor dinhi sa Central Mindanao University. Dili tungod kay kini nga tawo mahimong usa ka pare. Dili kini tungod kay kini nga tawo mahimong usa ka pastor, kundi siya nahimo nakabaton niini tungod sa plano sa Dios. Ang Dios ang mipili. Siya ang unang milihok. Siya ang unang nag-take og action. Ug tungod sa iya nga pagpili, kita natagaan sa grasya. Walay si bisan isa nga gipili nga walay grasya. Ang Dios sa iyang pagpili nagahatag ni ini nga panalangin sa grasya sa pagtuo diha kang Ginoong Kristo. Tungod ni ana ang pinili makaduol gayud kang Ginoong Kristo. Ug kana nga pagpili usa ka pabor, grasya sa Dios nga gihatag sa matag usa. Ug siguro ang uban makapangutana nganong wala man niya pili tanan. Kana usa ka dakong pangutana nga imong pwede ipangutana didto kang Kristo. Pag abot nimo dito sa gingharian sa langit kung ikaw nagtuo na, tuo una. Kaya kung dili ka mo tuo, musali kang Ginoong Kristo, dili mo magkita. Dito ra ka sa impyerno. Siguro makasinggit ka, pareho ni itong rich man, ikauban ni Lazarus, pero dili ka niya pwede matagaan sa eksplanasyon. Ang imo lamang maong silot nga imo pagkatubangon tungod sa imong kasalanan. So ngano nga pipila lang ang iyang gipili? Kana kamubuton sa Dios. O dili nato siya mabasol nga kita tanan pag i-condemn. Kaya naghimo sa usa ka tawo nga makasasala, ang iyang pagkamakasasala mao ang naghimo kaniya. Nagpasabot ka na nga wala kita mahimong makasasala tungod sa influensya sa uban. Makasasala kitang daan sa diha pa sa tiyan sa atong ginikanan, amin sa atong nanay. Ug tungod ni ana kasalanan kita gipakatawo makasasala. Ug wala lang kita makadawat ni ana kasalanan nga maoy
atong panunod dito sa una natong mga ginikanan kana nga kasalanan usab mao'y nagatulod kanato sa paghimog sala matag karon ug unya. Sa ato pa doble naakitay bayronon nga sala tungod kay kita makasasala ng daan. Naapag yoy sala nga atong pagabayran tungod kay nagpadayon ta sa paghimog mga sala. O mao ang ikinahanglan sa Dios ang pagpili sa tao tungod kay pinaagi sa iyang pagpili anang grasya ihatag kanila o sa paghatag sa mga grasya sa motuo musalig kang Ginoong Hesukristo o sa iyang pagsalig kang Ginoong Hesukristo siya pagkatagahan sa balang espiritu nga mayo puyo diha kaniya siya na karon makahimo og maayo sa mga bunga diha sa espiritu mao kanang magpakita sa dako nga kahimayaan sa Dios. So ato nga makit-an kining duha ka steps. Una, total depravity. Second, unconditional election. So ato kini nga padayonon sa pipila ka mga simana ato kining tan-awon na ang sunod mao kini ang usa ka controversial gayod nga portion ni ining ato nga pagahisgutan, ang limited atonement. Ato na pagkatan-awon. Unya human diyan ang irresistible grace o ang perseverance of the saints or preservation of the saints. So naghangyo ko nga padayon mo sunod ni ini, dili ninyo i-skip inoon sa ikaduha, ikaupat ka simana na ay lain nga mga sibya nga maayo gyapon para sa atong mga kabataan o para sa atong mga kabatanunan. So ayon ninyo si Piata pagpaminaw ang pulong sa Dios aron nga pagtubo kamo diha ka Kristo. Daghan na sa mga simbahanan karon na magawali sa pulong sa Dios. Busa niya kining atong pagdalani niya pulong dinhi sa radyo o nag-ampo ako nga kamo magtubo, magdako o hatag o himayan sa atong Ginoo pinaagi sa pag-ila kaniya isip atong mangluluwas o Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan namo nga langitnon. Ginoo, nagapasalamat kami ni ini nga kapunon nga imong gitagaan kami ni ini kahigayunan. Nagampo kami Ginoo nga ikaw magapadayon sa pagtipig kanamo. Amo giampo kini nga pulong nga imong gidala dinhi sa kahanginan. Dili masayang makawang pagdalhon nimo sa makasing-kasing sa nagapaminaw ni ini aron sila makonvict nimo ug sila usab makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan pinaagi kang Ginoong Hesukristo lamang. Amo kini giampo, gihangyo, salamatan, gitugyan diha kanimo pinaagi ni Ginoong Hesukristo among mangluluwas o Ginoo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa